akong i-share ninyo ang pinaka-importante nga butang. Or I would say, isa sa pinaka-importante nga issue sa imong life. Importante pa ni sa imong trabaho, sa imong family, sa imong relationships, sa imong mga future plans, and even sa imong education. O ang issue nga atong concern ni buntaga, ang issue sa imuhang kasing-kasing. Ang issue sa imong heart. Ingon ng Bible, nga ang tanang struggle, tanang burden, tanang issues, nagsugod sa imuhang kasing-kasing. Can you please turn your Bibles to verse 21, Mark 7:21. Ingon si Jesus, for from within, ang within dinhi, mao ni atong heart. Dili lang atong literal nga nagbeat nga heart. Every time ang Bible mo mention og heart, nag-refer ni sa imong spiritual heart. Ang pinaka-center sa imong life, ang pinaka-inner part sa imong life, ang imong spiritual heart. O ingon si Jesus, out of the heart of men, gikan kuno sa tong kasing-kasing, migawas ang mga evil thoughts, adulteries, fornications, murders. So, dini ang proper nga pag-evaluate sa tong life. Ang sala, wala lang sa imong gibuhat, wala lang sa imong nakita, wala lang sa imong nadungog. Nagsugod ang sala sa atong kasing-kasing. And Proverbs 4:23, ingon si Solomon, Proverbs 4:23, keep your heart with all diligence, for out of it springs the issues of life. So tanang issues sa atong life, fear, negative thoughts, kanang nakay hatred, tanang sala, gikan na sa atong kasing-kasing. Now, daghan sa inyo dinhi siguro nag-struggle sa mga emotional pain, na anxiety, na siguro kay depression, or naka-struggle ka sa loneliness. And you know, pwede ka mag-pretend sa imong nindot nga sinina diri sa church, but deep inside, na kay fear, na kay struggle, na kay loneliness, ug naa kay depression. Siguro uban sa inyo nag-struggle sa spiritual nga mga struggle. Na siguro ka sa middle karon sa temptation sa imong life. Naluya na imong prayer life, wanay lami mo atog church, di nakaganahan mga lagad sa Ginoo, hinihinay ka withdraw sa imong commitment. Naatay mga spiritual nga mga struggle sa atong life. O siguro uban sa inyo dinhi na physical nga mga struggle. Na kay gibati physically, di ka katarog focus sa pag-serve sa Ginoo, kay na kay ginabit-bit nga physical nga mga struggle. O siguro sa inyo mga situational nga struggle, mga problem nga kalit lang moabot, problema sa pamilya, sa imong pinansyal, problema sa imong pag-eskwela, sa imong career, sa ubang aspect sa imong life. So in simple terms, ang struggle di ay anything nga nakapabugat sa imong life, nga nakapapugong sa imong pag-serve, tanang nabugatan, ingon si Christ, ang problem, wala lang sa imong company, wala sa imong family, wala sa school, wala sa imong grades, wala sa financial, nag-start ang struggle, problem sa heart. O kung naamay i-change, dili ang imong company, dili ang imong companions, dili ang ubang tao, kung dili i-change ang heart. Muna one time, ingon ang Ginoo, Holy Spirit sa Old Testament, I will give you a new heart. Ingon si David, Lord, create in me a new heart. Kaya to dili ma-change imong heart, di gid mawala ang problem. Di gid ma-overcome ang sin. Kaya usually atong ginatagag cure ang outside, pero wa ta nagtagad sa atong heart. The Bible says that God is not looking at your outward appearance, but on your heart. Muna importante ang status atong heart. Kaya dini ang Ginoo mo bless, depende sa imong heart. Dini siya mohatag og judgment, depende sa imong heart. Dini siya mohatag discipline, mo consider according sa status sa imong heart. Munang importante kini siya nga part kay ang imong work, ay imong family, relationship, anything outside sa imong life, result lang na tanan sa status sa imong heart. So ang issue naa sa heart, ang solution naa sa heart. Kaya ang Ginoo nagahimo siya judgment based sa condition sa human heart. Now, muani kag church, nindot imong sinina, mahalon imong sapatos,
imong dress, imong barong, imong long sleeve, pwede ka gwapa o gwapo tan-awon sa church. Pero di na guarantee nga limpyo na ang imong heart. In fact, there are many Christians nga ginatabunan na to ang atong sala sa religion, sa denomination, sa atong good works, sa ministry. Join tag ministry aron matabunan ang ato ang makasasala. Sininaan itong nindot atong kuglingon para di mapansin nga hugaw ta og kinabuhi. We can pretend. You can hide from people, pero you cannot hide from God. God knows what's inside your heart. Kaya balo siya unsay nasi mong kasing-kasing. Now, daghan sa atoa din anhi sa church, nindot og sinina, nindot og outward nga appearance, pero naay hatred, naay unforgiving spirit, naay pagdumot, naay negatibo nga hunahuna, naay hugaw nga mga plano sa unahan. And yes, again, it's not about who you are outside. It's who you are before the Lord. Amen. According to the Bible, our heart is the center of our life. Ang pinakasentro sa atong kinabuhi, ang atong heart. Ingon ng John 3:16, mostly sa mga scholars, ang pinakasentro sa Bible, ang John 3:16. Kaya ang whole idea, ang whole concept, ang context, ang whole message naa sa John 3:16. So pinaka-center sa Bible na mention, na explain sa John 3:16, and then they conclude nga mo ni center sa Bible. Now the same with our heart. Kanabitang mo sing ta og flag ceremony sa tong national hymn o national anthem. Pagpakita nga serious ka sa imong gihimo, sincere ka sa imong gihimo, imong ibutang imong right hand asa? Duol sa imong heart. That means sincere, imong girespeto, imong gi-honor, imong gipanindigan ang imong gisulti, imong gikanta. And the same is true sa atong heart, dinita nihimog decision. Dinita mihimog serious nga decision. Dinita nihimong serious ug emotional sa Ginoo. Because our heart is not just only the center of our life, dili lang ni mao ang nagahimog decision nato, dinhi pud ta na convict og nahimong emotional. Mo nang Valentine's Day, unsay common nakit-an ninyo nga mga symbol sa Valentine's? Heart. Heart. Kaya ang heart nag-symbolize og love. And love speaks about emotion. So tungod sa atong heart, dinita mo emote. Mahappy ta, masad ta, maglago ta, magmalipayon ta. Again, so God gave us a heart so that we can feel. We can feel His love, we can respond to love God. And also si Christ, nag-ingon po siya, nga tanang hugaw nga butang gikan sa tong heart. You know, ang Mark 7, please open your Bibles, Mark 7:21, our main text. From within, out of the heart of men proceed evil thoughts, adulteries, fornications, murder, theft, covetousness. No, basa tanan. Gikan ni sila sa heart. Now, ang Bible nag-ingon that your heart will live forever. Ang imong spiritual heart, dili na mawala. Dili na mamatay. Kay mauna actually ang imong soul. Mauna imong heart. So, na something sa imong life nga dili gyud mawala. Now, di ta gustong biyaan. In fact, gani kanang mga precious nga butang nato atong ginapaduol sa tong life. Ginakip nato ang mga importanteng butang duol sa tong life. Kay di nato gusto malayo sila, kay ato silang gihaguan. The Bible says one day imong biyaan imuhang mahalon kaayo nga gamit. Biyaan nimo imong pamilya, biyaan nimo imong career, ang imong business, ang imong company, biyaan nimo. Pero di niyo biyaan imong heart. Gidesign ang spiritual heart nga mulast siya forever. Di siya mamatay. Iyong body mamatay, iyong body masakit, iyong body isulod og lungon, but never imong heart. O one day imong spiritual heart matubang sa Ginoo. So, the heart is the center of our moral, spiritual, emotional, and physical aspect. Kung na may pinaka-importante nga part sa atong life, ang ato gyud kasing-kasing. Now, na danger
kung ang imong heart dili maayo atubangan sa Dios. Pwede maayo siguro ay imong pamilya. Maayo siguro imong Bible. Maayo siguro tan-aw imong prayer life. Pwede ka magpretend nga maayo ka tubangan sa tao. Pero imong heart wala miuyon sa imong actions. Please i-check imong heart. One day si David ni pray siya, Lord, search my heart. Usually atong ginapa-search, Lord, i-search guning tawhana murag lain mag-espiritu nako. Lord, i-search gud ni nga company basig makadaot ni sa akong spiritual life. Lord, i-search gud ni nga business basig makaguba ni. Never ta mo ingon i-search akong heart. Kay judgmental ta sa ubang tao, daghan tag excuses, mo blame tag ubang butang, but we never search our heart. Munang di gyud ta ma-change. Walay revival, walay transformation, walay power sa Holy Spirit. Kaya ang atong ginapansin, ang outside, never ta mo check sa ato ang heart. There's a danger. First, your service will not be accepted. Blessed ta. Daghag yung people nag-serve sa music team. Nag-serve sa choir. Mga adults nag-serve sa atong facilities. During sa atong mga activities, I'm so blessed na ay FMMBC family. Please, ayaw nyo i-misunderstood. Akong concern nga ang ato ang service pure nga makaabot yun sa altar. I remember Cain sa Old Testament. Si Cain, bata pa lang sila ni Abel, ginform na sila ni Adam, nga ang right offering na agi blood. Cain, Abel, dong, mo offer gyud mo sa Ginoo, karnero gyud or hayop nga naay blood. Maura gina ang offering nga dawaton sa Ginoo naay blood. Pagdako ni Cain, na-assign siya sa field, siya tigtanom og mga nindot nga mga prutas. Si Abel tigbuhi og mga kahayupan. So nag-offer sila sa Ginoo. Si Abel ni follow sa standard sa Ginoo. Butang sa karnero, iyang giihaw na ay blood o iyang gi-offer, gi-accept sa Ginoo. Pero si Cain, siya, Lord, akong ipanghambog ni mo, Lord, ang akong abot. Instead, nga ni-follow siya sa standard sa Ginoo, nagbutang sa iyahang prutas. Ang abot sa iyang uma, nindot nga watermelon, yellow kay nga mga mango, unsa pa dinha nga klase nga fruits. Tan-aw nimo ang altar ni Cain, murabag balaan kayo. Generous kay si Cain, wow! Manggihatagon kay si Cain. Religious kitan-aon si Cain. Formal, murabag perfect kayo nga Christian. Pero pag offer niya sa Ginoo, ingon ang Bible, wala dawata sa Ginoo ang offering ni Cain. It's not because of the offering itself, dili tungod sa prutas, kundi na nakita ang Ginoo something wrong sa heart ni Cain. Pride, garbo. Iyang gipanghambog ang iyang abot. Ipili pa niya giguba niya ang standard, ang command sa Ginoo kay para i-promote niya, ipakita niya nga, Lord, kaya nako. Lord, kamao ko. Lord, nako'y nahimo. Lord, nako'y abot. Iyang gi-reject ang standard sa Dios, naghimo siya iyang standard. Asa nag-start? Wa sa offering. Asa ang problem? Wala sa offering. Kaya ang offering, result lang unsay naa sa heart ni Cain. Amen? So the issue is, naa sa heart. So nag-offer si Cain, pero wala gidawat sa Ginoo. You can serve the ministry. You can be a part of the music team. You can be involved in the ministry. Pero kung imong heart, dili in line, right sa Ginoo, di gyud na siya dawaton. We have a lot of Cain in our hearts. Naatay mga Cain sa atong kasing-kasing. Gusto ta ma-recognize, gusto ta mapansin. Bahala na sa standard, Lord. Basta please, makita na ako akong value. Kaya usually, we see our value sa atong achievements, right? Kung na kayo na-achieve, uy, kuyaw, jud ko. Kung na kayo na-file ng mga credentials, ay ngilngig, jud ko. Ay, mas ilove ko nila. Kung nakita nila nga nag-successful ko. That's another thing. Pero you know, nag-usab-usab ang tao. Na mga tao, nga dali kayo mo judge, dali kayo ma-change. Karon gidayeg ka, ugma dauton ka. So please, ayaw tan-away mong value sa mga tao.
Find your value sa imong creator. Amen? Kay balo siya sa imong value. Ang beggar miduol ni Christ, wa ningon nga Ginoo, hugaw ka. No, ingon si Christ, makakita ka. Ang adulterous woman nga gijudge batuono na miduol ni Christ, gibalik ang value. You are forgiven. Wa nay mambato nimo. Ang kawatan sa cross nga gilansang mihinulsol. Ingon si Kristo, ubanon ka karon sa paraiso. The only person nga makahatag sa tinuod nimo nga value ang imong creator, Jesus Christ. Munang tanang miduol ni Christ, wala gid nagmahay, na satisfied, na relieved o na revive. Another concern, if your heart is not right with God, your worship will not be accepted. First, imong service dili dawaton. Ikadua, ang imong pagsimba dili pod dawaton. Matthew 5:23, open your Bibles. Matthew 5:23 to 24. Jesus said, if you bring your gift to the altar, and there remember that your brother has something against you, leave your gift there before the altar, and go your way. First, be reconciled to your brother, and then come and offer your gift. Now, here's a very clear example of our heart, about our heart. Ingon si Christ, if you bring offering to the altar, kung maghalad daw ka sa altar, of course, altar is a place of worship. It's a place of offering where we offer ourselves. Mao na siyang altar. So if you want to offer your life to the Lord, ingon ng Ginoo, biyai sa ana, pakigreconcile sa didto sa tao nga imong nahiubsan. Pakigreconcile sa. Now, reconciliation, it's about the status of our heart. Asa man nagpuyo ang hatred? Nasa heart. Asa nagpuyo ang unforgiving spirit? Nasa heart. So, ingon si Christ, pakigreconcile sa. In other term, make your heart right with God first and then offer your life. I-okay sa imong kasing-kasing at ubangan sa Dios sa pagpasaylo sa ubang tao, and then dawaton niya ang imong offering. You can worship God sa imuhang sinina, nindot kitan-aon, mura kag balaan tan-aon, mura kag worshiper kitan-aon. Sad to say, there are many Christians, many people came to church, dili gid sa pag-worship. Tungod kay walay nahimo, why invitation, why gig, why lingaw-lingaw, muadto na lang og church. It's not worship. Worship is all about giving your life as a sacrifice. When we say sacrifice, there is something nga imong gibaylo ba? Mao na yung sakripisyo. Di ba? Di ma-feel sa Ginoo ang worship kung dili siya sacrificial nga worship. That means, kaniuntang tayma, didto unta ko, pero akong gipili ang pag-worship. Again, ang sacrifice, it cost you something. Once mag-offer sila sa unang karnero, pati yun gid nilang karnero. Kay once you offer your life to God, it must be a holy, living sacrifice. That means entire life nimo imong gihatag sa Ginoo. But sad to say, ang church murabag plaza lang sa ubang Christians. Muralag balay sa ubang tao. Nga muanhita, mulingkod, pumahuman ng simba, uli, nga murabag dili tagikan sa church. Church is a place of sacrifice. Here we sacrifice not just your voices, music team, dili lang inyong talento. No, we sacrifice our entire life to Christ. Ingon ng Romans 12:1, Romans 12:1, present your bodies as living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service. So ang pag-sacrifice, ang pag-worship, muna pag-offer na to sa imong tibuok kinabuhi. Ingon pa din, your body. Nganong body? Kaya asa imong heart, to imong body. Asa imong heart mo imong sininaan. Asa imong heart mo imong baba. Asa imong heart mo imong work. Ang imong body, ang imong outward appearance, mao ni description sa naa sa imong heart. Muna ingon si Paul, present your bodies, dili heart. Kay ang imong heart, again, mo dictate nis imong body. Unsay naong sa imong body, mo ni kahimtang sa imong heart. That means evidence sa imong heart ipakita sa imong body. So again, kung imong heart dili right with God,
di gyud dawaton ang atong pagsimba. Another concern, if your heart is not right with God, your prayers will not be answered. Kapila na ko ni gibalik-balik sa church. Isa sa hinungdan nga nung dili tubagon natong prayers. It's not because dili ka mainampuon lang, isa na sa concern, but I know daghan kag prayers pero wa gid na answer. Kaya ang atong prayer more on pangayo, pangayo, pangayo. Pero never kayo ta mo pray og Lord, change my heart. Ingon si David, Psalm 66:18, Psalm 66:18, if I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear me. Ingon si David, kung magtago kog sin sa akong heart, di niya tubagon ang akong mga pag-ampo. Di ba daghag prayer na to nga na-frustrate na lang kahangtod karon. Pag-ampo nga murabag, Lord, naminaw ka. Murag maka-question nun kasi mong salvation. Anak ba gigos Ginoo? Save ba gyud ko? Nganong di man gid nimo ni Lord ma-answer. Now, evaluate good imong prayer. Di ba imong prayer more on, Lord, datu ako. Lord, pa-bright ako. Lord, palampusa kog eskwela. Lord, ayuha ko sa sakit. Lord, i-promote ko. Lord, himong hayahay. Di ba mo na prayers na to? Mo na unod sa tong prayer most of the time. Pero I don't know when was the last night ni pray ka, Lord, what's wrong with me? Lord, unsay problem magid sa akong heart? Unsa may naa, Lord, sa akong heart? Kaya usually, muingon ta, Lord, please, kuhaan ni. Kuhaan na. Lord, kuhaan ni. Muni nakapababag. Lord, kini nga work, baguha. Lord, kini nga tao, baguha. Lord, kini nga influence, baguha. Lord, kini nga school, baguha. Dagang kita i-blame outside. Pero ang problem, wa na change. Mubalik gihapon kay naa sa imong heart. Og mo nay reason nga nung hangtod karon di gyud ma-answer ang imong prayers. Why prayer ma-answer? Tod kay walay nalimpyo nga heart. Amen. Now, nay symptom sa usa ka corrupt nga heart. Last pandemic, nay symptom sa usa ka COVID-19. Kung sa itong mga symptom, once na kay COVID, ubo. O di ni COVID. Allergy na ko igsoon, tigbulan gini, manggawas. No, fever, hilanat. What else? Mawa imong panglasa, imong taste. What else? Mawala imong pangsimhot. Magsakit imong lawas, maglabad imong ulo. Daghang kig symptom. Now, the same is true sa atong spiritual heart. Na symptom kung imong heart dili maayo at ubangan sa Dios. Kabalo ka unsa na nga symptom? Okay, go back to our text. Mark 7:21. I'm going to read Cebuano version para mas klaro. Again, walay excuse ani. Anytime pwede ta makabiolate ani. Okay? I'm not only preaching people to people nga balaan. We are all subject to this sin. Unsa sila? Kay gikan sa kasing-kasing ang tao makahuna-huna og number 1, dautan, makahimog sa lawayong pakighilawas, pagpangawat, pagpatay, verse 22, pagpanapaw, kahakog, pagkadautan, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban. Permitane. Pagka mapahitason, permitane. O kabuang, permitane. Kinsay mo ingon, nga wa ka ani nila. Oh, tananta. Oy, pastor, never ko ni patay. Wa man ko'y gipatay. Wala sa literal. Pero ingon ng Bible, nagunahuna kag dautan sa usa ka igsuon, pwede ka makakommit og murder. Never ko na-commit og fornication. Never ko na-commit og adultery. Ingon na Bible, nitanaw pa lang kas babae o sa tao nga nailast. Adultery na na siya. You see, kinsa may maka-excuse? Mabito na everyday, ang Sunday, di lang ni worship, kundi pagpalimpyo sa atong kasing-kasing. Kay everyday, mahugawan gyud ta. Atong hunahuna, ang atong kasing-kasing, mo resulta sa atong action. So, waagid tay excuse. So again, I'm not preaching to holy people,
Christian believers, no. Tananta, ani. Ma-unbeliever ka, ma-believer, madugay, mabago, tananta, subject sa pagpakasala. Now, kinsa dinhi ang way kasina, wa sukad na sina. Kinsa dinhi ang walay sukad nagselos. Kinsa dinhi ang wala sukad misaka ang garbo. Wa ni daot og tao, wa nang libak og tao. Kinsa tanan ta nakahimo ana. Ug napagi mas worse siguro ana. Again kini nga verse, dili lang ni verse. Isa ni kasalamin sa atong spiritual nga life. Amen. Muna ang Bible, wala ni gihimo para masakitan ka, kundi para makakita ka sa imong kaugalingon. To see yourself, this is our spiritual mirror. The only way nga makita nato ato ang hugaw, aron mo repenta. The Bible says, Jeremiah 17:9. Jeremiah 17 verse 9. The heart is deceitful above all things. One of the worst thing that can happen to us is when we are being deceived by our own heart. Di ta gusto ilaron. Kung naay kaliwat nga ilaron ta, maglagot tag maayo. Kung naay amigo, best friend nimo nga gibetray o giilad ka, maglagot kag maayo. Kay di ta gusto ilaron. Pero wa ka kabantay nga giilad ka mismo sa imong kasing-kasing. Mangingilad ang kasing-kasing. Unsay pasabot ani? Again, ang atong heart mo'y center sa atong decision. Atong heart mo'y center sa atong emotion. So again, we try to listen to our own idea, own opinion, own emotion. Ano mo yung mao ni insakto. Wa ka kabalo nga giilad ka. Muna again, ayaw rely sa emotion. Ayaw rely even sa imong heart. Rely sa Word of God. Amen. Di gyud ka ilaron ani. Bisan pag sad imong feeling, mao gyapon yang advice. Bisan pag happy imong feeling, mao gyapon yang advice. Kay when we rely on people, ang people maayo siya kung maayo ta. Emotional siya kung emotional ka. Maglagot siya kung naglagot pud ka. Di ba? Tinod? Ang atong emotion, okay siya kung okay ka. Kung climax siya. Kung happy ka, exaggerated sa emotion. Naga-change. Pero ang Bible, dili gyud ma-change. Maun sa imong status, ma-crisis man, ma-end man ng kalibutan, mag-persecution, mo betray man ubang tao, the same ang message sa Word of God. Amen? Amen. So ayaw pailad sa emotion. Ayaw pailad sa ubang tao. Rely on the Word of God. Now, another thing. Nganong inana man atong kasing-kasing Pastor John. Continue reading. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Our heart is wicked. Our heart is sinful. Our heart, naadya ang sin. Bisan pag na-save na ka, na something part sa atong old nature ang pagka makasasala gihapon. Wala gi-change ang ato ang flesh or sinful nga nature. So naagya po'y sin. And you know, sorry. Isaiah 29:13, please. Isaiah 29:13. Therefore the Lord said, inasmuch as these people draw near with their mouths and honor me with their lips, but have removed their hearts far from me. Ingon si Prophet Isaiah, pwede di ay tamay mong Diyos nun sa baba. Diyos nun ang atong action. Diyos nun ang atong church. Pwede dita, God bless you, hallelujah, amen, praise the Lord. Ang atong lips nag-honor daw sa Ginoo, pero atong heart, layo, gikan niya. Again, pwede ta mailad sa atong action. Oh, pirmi biya ko God bless you. Daghan biya ko verses. Oh, nag-join biya ko discipleship groups. Oh, every Sunday, musod ko sa Christian church. Oh, akong family, Christian. Pwede ka Christian tan-aon on the outside. Pero deep inside, imong heart, layo, kaayo sa Ginoo. And di ba, tinod? Muadto tag church usahay, we sing the song, we sing, Holy, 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 Lord God Almighty. So holy kayo ang natong baba.
Pero atong kasing-kasing na puno og hatred, na puno og kasina, unforgiving spirit, evil thoughts, negative thoughts, hugaw nga kasing-kasing. So di gyud basihanan ang gawas. Again, ang atong kasing-kasing ang kinahanglan natong limpyuhan. And also God prepares your heart. Gi-prepare sa Ginoo imong heart, walang kakabantay. Kabalo ka, tanang circumstances na tabo sa imong life, pag-prepare na sa Ginoo sa imong heart. Siguro ordinary lang. Financial crisis. Napuno na kag panghulam og tao. Nag-budget ka sa usa ka semana na lang nga budget. Unsaon ang sunod? Unsaon ang next month? Utang diri nga bayronon, utang didto, na struggle ka financially. No, para nimo isa lang na ka problem nga natural man gyud ang tao mag-struggle sa money. But no, beloved, tanang struggle sa imong life, preparation na actually sa imong heart. Gipahumok sa Ginoo imong heart. Ginahinay nagpa-realize bang ang imong gisaligan wa gi mahimo, and that you need someone nga mo strengthen nimo. Family problem. Problema nga musig balik-balik sa pamilya. Away diri, away dito, misunderstanding. Normal magid, mag-away magid, magtiayon. Normal atubangan sa tao, pero walay aksidente sa Ginoo. Tanan na agi message. Tanan na ay message. O kana nga message pagpahinomdom na sa Ginoo nga something pride sa imong heart. Di ka kapasaylo man good. Di man gud ka mo adjust. Ikaw ang saktong tinod, apirming tinod. Again, reminder na, please evaluate. Palapdi yung pagtanaw. Gina-change sa Ginoo ang imong heart. Gina-prepare sa Ginoo ang imong heart. Kaya gusto niya ma-change ka. Gusto niya mo grow, mo improve ka. Pero kinahanglan ma-change sa ang imong heart. Gahapon, gi-prepare sa Ginoo imong heart para dinhi. Ang worship place, dili lang ni simbahanan. Di lang ni place nga na aircon, mag-gather ta for fellowship. Usa ni ka place nga gi-prepare sa Ginoo para sa imong heart. Nga after sa message, muhimo kag choice, muhimo kag decision, Lord, please change my heart. Every Sunday, gihatod ka sa Ginoo dinhi sa church para imong heart ma-change. Ay imong life ma-change. And you know, kabalo ang Ginoo sa status imong heart. Pwede ka mag-pretend nga, I'm strong, I'm spiritual, I'm religious. Dili na para ako, Pastor John, para na nila sa naminaw. I'm blessed. Holy ko nga tao. Kaya balo ang Ginoo sa imong heart. Again, you don't need to pretend. Ingon si Christ, come to me, I will give you rest. Kapoy magpretend nga okay. Kapoy magpretend nga balaan. Kapoy mag-ingon, okay akong mama o akong papa, pero dili. Kapoy mag-ingon, okay ra akong work, pero dili. Kapoy mag-ingon nga okay akong financial, pero napuno tag-utang. Kapoy mag-pretend sa something nga dili kayo ngon ana, right? Muning si Christ, come and I will give you rest. Dili na rest sa imong salvation. Rest na even sa imong heart. You know why problema magdawaton nimo ang reality? You cannot find true solution if di ka honest sa imong heart. Adto go hospital. Baka kayang doktor, o sige bati niyo ma'am, Lord sakit, dok sakit diri, dok sakit diri, okay na ni dinhi. Ma'am, kanang nakay kuan, nakay kidney failure, o dok, o di man dok, okay man, kanang din nilang gamay. Baka kayang doktor, tagaan kag di mao nga tambal, right? You cannot expect genuine transformation if dili ka honest sa imong heart sa Ginoo. Kabalo ang Ginoo na makakba ka or wala. Paglingkod pa lang nimo, sikag deny, di na ako, di na ako, di na ako, kabalong Ginoo nga nag-deny. And that's too pressure. Pressure kaayo mag-pretend nga kabalo kang ingon ana gyud ka. Ingon na Ginoo, come and I will give you rest. Si David, katong nakasala siya sa Psalms 51. Ingon ba si David, Lord, grabing struggle na ko sa sin. Grabing struggle na ko, Lord, sa kaluyahon. Lord, tagay kog bagong staff, be. Grabe man ako mga staff, badlungon. Lord, tagay kog laing kingdom. Lord, tagay kog laing bi nga trabaho. No. Ingon si David, Psalms 51:10. Open your Bibles. Psalms 51 verse 10. Create in me a clean heart.
and renew a right spirit within me. Clean heart. Not just an ordinary heart. Dili lang heart nga kanabang same gyapon sa una, new heart ingon si David. Your education, pwede katagaan siguro lahi nga level sa imong education. Tagaan kas government og bag-o nga offer. Siguro imong kwarta maka-change sa imong financial status. Pwede ka perkunan imong balay tungod sa imong kwarta. Pwede ka sininaan og mahalon tungod sa imong kwarta. Pwede ayuhon imong sakit tungod sa kwarta. But never imong heart. Dili ma-change imong heart. Bisan pagbag-ohon ka physically tungod sa kwarta, ang imong heart mao gyapon atubangan sa Ginoo, nagyapoy discipline. Nagyapoy judgment. Nagyapoy dealing nga kinahanglan nimong antuson igabot sa unahan. So again, ang solusyon naa sa heart. O ingon si David, create in me a clean heart. Dili clean nga clothes. Dili clean nga sinina. Dili clean nga job unsa, clean heart. Ug ang Ginoo ray makahatag ana. Ang Ginoo ray makahatag ana. And today, beloved, before ko mo end sa akong service, let us read Hebrews 3:15. Hebrews 3:15. Sa gingon. Hebrews 3:15. Today, if you hear His voice, harden not your heart. The problem is, every Sunday, gi-preach ang warning. Gi-preach ang solution. Gi-preach ang problem. Gi-preach ang warning, ang solution. Everything gi-provide. Pero ginahard nato atong heart. Ginapagahi nato atong emotion. Mag-pretend gyapon ta nga okay lagi ko. Bless lagi among family. Perfect lagi ko. Okay akong life. Awa. We pretend to be okay, to be strong. Pero ingon ang Ginoo, that is pride. Kay even ang pinakabalaan nga apostle, ingon si Paul, Lord, walay maayo sa akong kasing-kasing. Namely, kasi pinaka-holy nga king sa Old Testament, David, Solomon, sa ingon nila, Lord, tagay kog bag-ong kasing-kasing. Kinsa man ta? Ordinary. Same lang nga gisave. Pero compared to Paul, compared to Solomon, compared to any other apostle, we're just nothing. Gamay lang kita. Pero sila ni angkon nga na-sin. Sila ni angkon nga change my heart. And so the same with us. Lord, it changed akong heart. Kaya usay, wala ang problem sa imong kwarta. Wala ang problem sa imong pocket. Wala ang problem sa imong company, sa imong kurso, sa imong education, sa imong parents, and sa imong partner. Ang problem, naagyod sa imong heart. Kay hangtod karon, di gyud ka mo surrender sa Ginoo. So yun ang Bible, today, if you hear His voice, harden not your hearts. Let us all stand, beloved.